Ako na po ipagkahoy yan ni oy. Na kay mga kahoy doy. Sa maninoy. Bagno ba mo? Ano dalan doy? Ma, ataw na natong kaway kay maulan na ako, kaulanon na, dagkong na kayo. Ay, Dik! Na, Didi, jud mo! Ato na to kaw! Una nag-ipos dito, kapag sa pagulan! Ipusa na to! Ala, kinsa ka ning kahoy no? Magkuha ko ani. Ilaw, bakit na sila kahoy no? Wala ay wala. Ay, swerte na ko ning kahoy ba? Hanapon bayot tira, gikuha pag yun ang pinugha. Ama, anak ko! Bayot! Uy, ikaw na Ama, sila ama! Hanapon ang bayot tira, nagkuha itong pinugha. Yan! Kuha pa na itong kahoy na ito! Maring binuga! Ganun yung bayutan! Kada ko lang may braso ka na yun! Nagkabagabag lang yung mikap! Hoy! Bayot! Ganun yung kaman mo! sama na rin ako ani. Ako ang gibuha man ako ni kahapon. Unsay ako? Unsay mo nga? Nga amo ng binuga! Hoy! Ibutang na! Ibutang na! Ibutang na! Ibutang! I'm so sorry! Ikaw na kayo ko ba? Sumbugan kay mama ron. Sama siya ako, nagkakuha na akong bra. Sumbugan. Dati ang ako ni mama kaniha. Para di ko nangahon tapos yung kuha. Long Lily.